Laing duha ka mga gambling machine nga tulilong ang nasakmit sa Regulatory Compliance Board ug kapulisan atol sa surprise inspection sa Barangay Nazareth sa Cagayan de Oro City. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sorpresang gi-inspeksyon sa mga personay sa Regulatory Compliance Board kung RCB ug kapulisan ang pipila ka mga kabalayan sa Barangay Nazareth sa Cagayan de Oro City human makadawat og impormasyon kalabot sa illegal nga pag-operate sa gambling machine nga tulilong. Nasapon sa otoridad ang duha ka mga illegal gambling machine sa nagkadaiyang kabalayan. Daling gikumpiska kini sa otoridad o gipanguha ang mga identifikasyon sa panimalay kung asa kini nakuha. Matod sa RCB, dakong kalapasan sa ordinansa sa syudad ang paghupot o pag-operate sa mga gambling machine tungod gibawal kini. Ang delikado ana ang kay may mga lugar na dulaan no, pero basin ang addiction sa bata ba. Delikado kay basin ang ilang ipalit unta sa ilang materyales para sa eskwelahan, ilang baon na dito na paingon sa tulilong. Base sa ilang impormasyon, daghang barangay pa sa syudad ang nag-operate pagbalik sa mong makinarya, butang nga ila pa kining subayon. Usasab sa ilang pangitaon karon ang giingong supplier sa mong makinarya. Sagad sab kuno sa operasyon karon nagsumikad sa mga kabalayan kung asa tago kini. Samtang uban anaasab sa mga pisonet shops. Dapat matgon po sila kay maapil gid sila kung nanay mga kaso i-file ana. Kay mere possession illegal man gid na. So nanay mga kaso maapil na sila kay sila possessor ni ana. Cyril Chavez, One Mindanao.